og dinhin ing atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan. Kayo sa kamaturan. Lord, sa tanan, og karon akong isunod ang pagpasalamat sa mga tao nga nihatag og kahigayunan kanamo nga makagamit ni ining vinyo sa among mga buluhaton. Pinanguluhan sa atong pinalanggang mayor Juno Pumamoy upang sa iyahang Vice Mayor upang mga kagawad. Daghan kayong salamat kaninyo Mayor, kay kung dili tungod sa inyong pagtugot, wala usa-usab kami dinhi. O sa Market Administrator nga si wala kayo kopya? Junet Vitalcorin, daghan kayong salamat kanimo sir o sa atong kapitan dinhi sa Barangay Ilawod, Kapitan Mato, salamat kayo o ingon manusap sa nag-umol ka na mo nga kami makaton ni ining among atubang karon ang dayosisan Director sa CFT mao si Father Greg Mendez o ingon man usab sa atong pura paroko na si Father Timoteo Upo uban sa among mga kaubanan dinhi sa CFT pinanguluhan usab sa among presidente si Brad Vicente Pitinol. O kamusang pasalamatan o dako ang grupo sa mga kapulisan na maoy nagpasiugda sa kalinaw, maoy mo sumpo sa mga kasamok. Salamat kayo ninyo sir kay sa kanunay anaa gayon ang inyong pag-servisyo. O kaninyong tanan, giauhag ko kamo sa pag-apply sa inyong kasing-kasing, aron sa pagpaminaw sa mga taksa-taksa ka speakers, sa pagpadayag sa ilang gikuptan ng mga versikulo, aron sa pagpanalipod sa matuod nga iglesia nga gitukod gayud ni Kristo. Sanglit ang mga pagtulunan niini gipangtuis, gipangsidayop ug gihimong litag sa ubang sikta aron ang katawhan mahi sa laag gayud. So karon dili na madugay akong tawgon ang unang speaker nga maoy mudala sa topic nga purgatorio nga pagkadaton ni Sister Rosalinda Sinita. Hi sister, bro. Okay, magong daghang salamat sa atong MC, Sister Flor, o sa akong mga kaubanan din niya, daghang kanong salamat. O kaninyo mga katawhan sa Diyos, aniya kami karon aron sa pag-at-at sa mga tema nga mo ipasabot niya kaninyo. So, dili na nakulugayon ang akong ipasagot o akong ipaabot niya ninyo mga tema bangin sa purgatorio. So, unsa man ang purgatorio? So, kasagara nato labi na sa mga laing sikta. Wala sila'y purgatorio kay sila is largo na doon sila sa langit.
kanato mga Katoliko, so doon natay mga lugar diin ang mga kanak sa mga patay diin atong pagampuan, so anha na ibutang sa purgatorio. So bahay ang purgatorio ini sa kalugar o kahinsang sa dili dayon nga silot sa pagputli. So sa ato pa dili juri ay ni makadayon sa langit anha pa ni muhapit sa purgatorio. Anha nila ito makita sa referensya Fundamentals of Catholic Dogma page 480 by Dr. Ludwig Ott. Ang pulong purgatorio ginagsila nga pinulungan. Ang etymology o kadika niini mao ang Latin na pulong purgari nga nagpasabot of to make clean or to purify kon pangdimpyo o pagputli. Sa English pa mao ni ang purgatory. Purg is to clean or to purify. Tori means lugar. So buti pasabot ang purgatorio, lugar na linisanan. Ang pulong purgatorio, mga ang pulong na dinganlan sa mga Kristiyano sa simbahang Katoliko sa usaka lugar di inipto ibutang ang mga kalat kon espiritu sa mga tao na gamay lang o sala kon nakamugna kini o mga binyang sin. Sa mga tao na gamay lang o sala or mahinluan sa ilang mga sala pinaagi sa pagampo sa mga buhi. Ang pulong purgatorio sama sa pulong Biblia na dili makita sa balang kasulatan litra for litra. Tungod kay ang mga sumusunod na sa mga buktolis mao ang nagtutlo ining maong mga pulong. Apang bisan o ang mga pulong na purgatorio dili mabasa litra for litra diya sa Biblia, tinaw kini masabtan sa mga gipadayag sa Dios na nasulat diya sa Biblia. So sa sulat ni San Pedro, atong masabtan ang pagtulon-an sa purgatorio o sa iyang si Jesus na ginungis atong ginung sa Kristo o sa ka-espirito nga nung kahintang ni Atosia o nagwali sa mga espirito nga napilanggo. So ato ni makita niya sa unang Pedro, versikulo kapitulo 3, versikulo 18, nato sa 19. Tinaw na doon ang espiritu na nabilanggo. So kining lugar na gibilangguan sa mga espiritu, dilik kini langit. Tungod kay ang langit, dilik silot, kung dilik kinabuhing dayon. Dili usab kini impyerno. Tungod kay ang impyerno, silot man usab na walay katapusan. So ato ni makita diha sa Mateo 25:46. Busa ang katawahan sa Dios kung Kristiyano mga Katoliko. Hiningalan sa maong lugar na gibilangguan sa mga espiritu kung kalag na mao ang purgatorio. Sa sulat ni San Pedro atong mabasa kini ang hinungdan ngano ng maayong balita giwali usab nato sa mga nangamatay na nagihukman sa buhi pa. Sila niingon na ang tanang hukman gayon niya kinigiwali kanila aron sa ilang espirituhalong kahintang mabuhi sila ingon nga buhi ang Diyos. Ato ni makita niya sa 1 Pedro Kapitulo 4 Versikulo 5. Ang iingon na sa ilang espirituhalong kahintang mabuhi sila. Nagpasabot kini na ang mga kalag sa nangamatay na gamay na og sala maluwas pa. Sa ato pa, o naay butang ang kalag sa purgatorio, todo na di ay kaluwasan. Ang purgatorio kalayo apan dili dayon na silot. Sa sulat ni Propeta Zacarias ingon, itambog ko sa kalayo, ini ikatulong bahin, o putlion ko sila, ingon sa usa ka tao na magputlik plata. So ato ni makita diha sa Zacarias
Kapitulo 13:9. Ang purgatorio ikatulong lugar na mahimong adtuan sa mga kalag sa mga nangamatay. Ang mga sulat niya sa Biblia gagamit sa mga Protestante, wala magpasagot na walay purgatorio. So ila lamang kining dito is ato kining makita di sa 2 Pedro Kapitulo 3 versikulo 16. Ang gingon sa Pablo magkinabuhi sumala sa kasulatan. Makita din nato diya sa 1 Corinto Kapitulo 4 ng 16. Wala magpasagot na walay purgatorio. Tapos kaya ang hisgutan niya mga dili makita magpalabi-labi sa uban o dili magpagarbo. Hukto, sa mga nang hukton doon nato upasa ang site o ipadayon na ito sa city. So ato ang pagkini makita siya sa Mateo Kapitulo 25 versikulo 22 na ito 33. Ang ipasabot sa gingon sa Ginoo diya sa Banghilyo ni San Mateo mao ang katapusang hukom. Kaysa katapusang hukom, continual judgment, duha na lang ang atuan sa tao. Busa o natihapon kini magpasabot na walay purgatorio. Kaya ang purgatorio, kotobra sa katapusang hukom. Ato ni makita niya sa Ecclesiastes, Kapitulo 9, nga 2-5. Ang ipasabot sa mabasa sa Ecclesiastes, ang mga patay wala na'y mahibaluan bisan unsa. Mao ang tawhanong nabahin sa tao, kay human sa mamatay, wala na kitay apil sa kalihukan ni ining kalimutana. Wala ka na magpasabot sa kalag, tungkol kay ang kalag sa namatay, nasayot sa kahimtang sa mga buhi. So ato kini makita, diya sa gipadayag, Kapitulo 6, versikulo 9, ngadto sa Jesus. Ang giingon, wala ni sila yung mapaabot na ganti. Nagpasabot kini sa ganti ng kalibutanon. Kaya ang nangamatay na, makadawat niya po o ganti. Ang panamaong ganti, ganti ng katinganahan. Ato rin makita, saya sa 2 Makabiyo, Kapitulo 12, ngatos 45. Nang gipasabot sa ganti ng katinganahan, mo ang kalingkawasan sa sala sa mga nangamatay o kaluwasan. Ato po ni makita diya sa Salmo 115 nga to sa 17. Ang ipasabot sa nasulat sa Salmo maugihapon ang kalibutan nga kahimtan o buluhaton nga ang mga patay dili na makahimot sa mga butang na nabuhat sa mga buhi. Ato ni makita diya sa 1 Pedro Kapitulo 1, versikulo 18 at 19. Ang isulat ni San Pedro, wala gihapon magpasabot na walay purgatorio. Kaya ang hisgutan niya, maugikun sa kita pagluwas sa Ginoo. Ato ni makita diya sa 1:3-16. Ang giingon sa Ebanghilyo, wala gihapon magpasabot na walay purgatorio. Ang pagkaanaan sa purgatorio hangtod lamang sa katapusang hukom o kininagpadayag sa matarong na hukom sa Diyos. Makita kayo natulo diyan sa Salmo Kapitulo 7 versikulo 11. Ang Diyos matarong na maghukom sa walay pipihin. Mao nga silotan ngayon sa Diyos, niya ang dautan. Sa sulat ni San Juan sa libro, ang gipadayag, iyang ipahayag na walay makasulod sa langit na doon ay bisan gamay lang na mansa kunbuling sa tala. So ato ni makita diya sa gipadayag 21:27. Busa kung walay purgatorio pareho di ay naitambog sa impyerno ang dako o sala o ang gamay ra o sala. Kay dili man makasulod sa langit ang doon ay bisan gamay na buling sa tala. Kung pareho nga itambog sa inferno ang makahimog dako o gamay na sala, matarong ba ka na nahukom? Ang tubag, dili matarong. O dili ka na mahitabo, tungod kay ang Diyos, matarong na magpuhukom. Ato ni makita, di sa Salmo, Kapitulo 7, 2-11. Kung dili
ini sa kalibutan silotan lang o gamay ang gamay na o dala o dako o silot ang dako o dala unsa pagkaha dito sa gingharian sa Dios. Ang pagkaanaa sa purgatorio ipahayag na sa Dios sa daang tugon. Sa sulat ni Propeta Isaiah con New American Bible atong mabasa ang pulong 4. So, maunang iyon na he touched me my mouth with it. He said, now let us touch your lips. Your wickedness is remove your sin, Lord. So, ato rin makita niya sa Isaiah, Kapitulo 5, versikulo 5, nga ito sa 7. Nga pulong 4, gikan sa Latin nga pulong 4 gari, na nagpasabot of the queen or purify, so, busa, tinaw gayon, nga na ay purgatorio. Ang New American Bible, uban nga namugna sa tuig 1966, nga ito sa 1970, nga nirikta nga gihubad gikan sa Grego o Hebreo, na mga pinulungan, na mga original, na mga pinulungan sa Biblia. Mao, nga ito iampo ang mga kalag sa purgatorio. Ang pagkaanaan sa lugar na gitawag sa mga Kristiyano sa purgatorio, mabasa sa diya sa sulat sa Makabiyo. Diyan sa mga sulat, ipahayag sa Diyos na iampo ang mga nangamatay. Ang ipadayag sa Ginoo, nagpaabot o sagyagikan sa tananiyang mga tao na mikabak o dosling sa malapi, mga plata o ipadala kinihat ko sa Jerusalem arong gamiton alam sa sakahalat alam sa masala. Sumauna nga, doon na may purgatorio, isang mga Kristiyanong Katoliko nagbuhat doon sa mga pag-ampo, naghimotag mga lombina, alang sa mga kalag sa namatay, aron na ilang mga kalag, mahiadto sa langit. Kay ang kalag sa mga namatay, dili na makahimo sa pag-ampo. Kung ang mga buhi ng mga Katolikong Kristiyano, naningkamot na sa pag-ampo sa mga kalag sa namatay, natuwa sa purgatorio. Kaya ang purgatorio, mauman ang lugar ng linisanan. So doon na pa'y kaluwasan pinaagi sa ato mga pag-ampo. Huwag ato sa silang pamisahan. Rumaw na muhatag sa upamisa at sa simbahan. So ang upan, mga laing sikta, suwagod makasabot ni ini. Kung ang ilang mga patay, sa laing mga sikta, laing reliyon, kung doon ay mamatay, so wala na sila'y mga pag-ampo na pakahimunan. Kay batang panila, at kanag sa ilang namatay nga maisuon, diretso na sa langit. Kahit kuno, sila hinlo na. So wala, ila na lang ilargo o gubo, wala na himuon ng mga pag-ampo. Busa kita mga matuong katoliko, naningkamot ito sa pag-ampo sa itong mga kauban, mga kaubanan sa pagtuong katoliko. Aron lamang ato mga kauban, may adto sa langit ang ilang mga kalag. So mga sila na laing mga sikta, wala na po sila pamisa, kaya wala sila makasabot, asa mapadulong ang misa, no? Kaya wala man po sila yung misa. Kung ihulog na lang nila sa pansyon, kanya wala na ipag-ampo. Kaya lagi, luwas na sila. So naniguro sila sa kaluwasan, kaya wak man sila masayod sa kamatuoran na naapali ay purgatorio na patanganan sa mga kalag sa mga nangabatay na wala pa mahinlo. So sila, nagtuo na doon sila ng malangit. So gani ay naman pag-ampo, direkta sa Ginoo. So wala na sila mahibaw kung doon na pala yung mga kalag. Mapoy anang ganiin mahinduan ang mga tao na nangamatay na ito mga naas na toong katoliko. Sumana na ato doon ni Basi kay ang Ginoo nagpaamot gani o sabsiya gikan sa tanan niyang mga tao na migabat o 2,000 na talapit na plata o asa ba niyong ipadala? Iyanin niyong ipadala na ito sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala sa ato pa di ay kinahanglan jud nato pamisahan o buhatag sa og salapi nga ihatag og pamisa kay kini maong mga salapi patod pa sa Dios
i-adto ni sa Jerusalem, no? Onya, ihalag alak sa atong mga sala. Busa, gikinahanglan doon na atong pamisahan ang mga kalag. Kaya ang santos nga misa, maumat ang pinagapo na pag-ampo sa talang mga pag-ampo, ilabi na sa mga kalag na nangamatay na. Kay kini mga pag-ampo, usani sa mga paagi, din ang atong mga kalag sa atong mga igsoon, na tuwa sa purgatorio, may tsansa na malangit. Maghimo ni Hamili nga butang sumod kay nagtuog, man nga na magkabanhaw ko nun, ang basiya magtuog, ang patay mabanhaw, kung sa-unsa kabinuang o walay kapuslanan at pag-ampo alang kanila na nanamatay. Siniling maligon o Diyos mo na walang muna, ang talang mga tao na nagtuog sa Diyos, makadawag o sa kaganti ng katingalahan. So si Judas nag-antanandak alam sa sakahalat, alam sa sala, alam palingkawa sa ilang mga sala na nangamatay at ni makita diya sa Dos Makabiyo Kapitulo 12, versikulo 43 at Dos 45. Maong at inaw nga nini maong mga sulat sa Biblia doon ay gihimok na paghalad alam sa mga sala na nangamatay. O tinausap nga nasulat nga kung wala pa'y pagkabanhaw o saan sa kabinuang o wala'y kapuslanan ang pag-ampo sa mga nangamatay. Subot, ipasabot i-ampo ang mga nangamatay kay doon na may pagkabanhaw. Ato ni makita di asa 1:5 versikulo 22. Mao na nga ato kayong buod ang mga pag-ampo gani atong gihimo ang pagsaulog sa pag-ampo sa mga bata mga nangamatay sa tinuig diha sa pangilin sa adlaw sa mga patay. Sa ato ni isaulog sa Nobilbrito. Sa ato pa di ay Donald Roy General nga mga anibersaryo nga pagahimoon na itong mga katolikong Kristiyano alam na mapag-ampo sa atong mga kalag nga mga minahal sa kinabuhi aron ato silang hatakan o mga pamisa aron ang ilang kalag iyawat na lang sa atong mga pag-ampo na itong mga buhi bahi ato sa langit. Ang ipasabot sa gingon na malingkawag sa ilang mga sala na nangamatay bawang mapasayin upang sa ilang mga sala diyan sa bagong tugon ipahayag na usap sa Diyos na doon ay sala na kinahanglan iyang po kung may makita sa iyang sigataw magtutuong na magkakasala apan sala na hindi ipasangkot sa kamatayon kinahanglan mag-ampo siya sa Diyos o hatagan sa Diyos o kinabuhi ang maong magtotoo hindi alam lamang ni atong nakahimo og sala na dili ikamatay apan ang dunay sala na masangkot gayod sa kamatayon o tiina kinahanglan o mag-ampo kamo alam ini sala ang tanang buhat na dili matarong kapag adunay sala na dili masangkot sa kamatayon. At ang makita diya sa 1 Juan Kapitulo 5 versikulo 16 ngadto sa 17. Ang hingon na sala dili masangkot sa kamatayon nagpasabot na adunay sala na dili makaimperno. Wala kini mapasabot nga ang tao dili mamatay kung physical kung kamay raog sala. Tungod kayo sa lang tao, mamatay gayot sa lawas nun. At ang makita niya sa Hebreo, Kapitulo 9, ngayon sa Baytisiti. Nga kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa mga usa, tapos niya na hukman siya sa Diyos. But ipasabot, mamatay gayot kita o mubiya gayot kita ni ining kalibutan na. Kinigingon, kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa
sa makausap sa laing bahin, tagpasabot usap kini, kadunay ikaduhang kamatayon. Kung kinimang ikaduhang kamatayon, maaang impirno. Ipadayag, Kapitulo 20, versikulo 14, o 21, ngadto sa 8. Busa ang ingon nga sala nga dili usangkot sa kamatayon, nagpasabot sa sala nga dili makaimpirno. Ang giingon kinahanglan mag-ampo siya sa Dios. Nagpasabot nga doon ay salat sa namatay, kanahimo pag mahimo pang iampo sa mga buhi. Ang giingon hatagan sa Dios ipinabuhi ang mga magtotoo. Nagpasabot na makasunod pa sa langit ang maong kalat. Tungod ka ang langit, inabuhi ni dayon. Ang giingon sa sala nga musangpot gayod sa kamatayon o dilit na kinahanglan na mag-ampok pa kamo alam niini. Nagpasabot kini sa sala nga makaimpirno nga sa ato pa di ay ang sala nga na sa purgatorio na kinahanglan doon sa ato pag-ampok ng mga buhi aron kini malangit o ang mga sala nga na nasa impirno so wala na yung kinahanglan nga ato pa sila i-ampok kay dilit na doon sila maluwas. Mani ang sirot sa walay katapusan o wala na ikaluwasan mao ang lugar na impirno. Ato ni makita diyan sa Mateo Kapitulo 25 ngadto sa 46. So sa ako pa kita nga mga buhi karon kinahanglan makasak masayo din sa nakita gihimo sa Dios lawas o kalag. Busa ang atong lawas manikamot pa sa dinipatas kalibutan atong busko sa mga pagkaon apan ang atong espiritu kay gihimo mata sa Dios lawas o kalag ato pong panikamutan na ato pong busko na atong espiritu pinaagi sa mga pag-ampo. So atong i-level up aron panahon na kung kita mamatay dili magsusa makalampo sa langit. Kita karon nga buhi pa dili ito sa muhukom na maabto pa sa langit kay isang tanan ulos makasasala. Maong nga kita karon nga buhi malingkana sa nga bisag anha lang pa makapuyok sa purgatorio kung bilangguana nato bilangguan sa atong kalag. Kaya ang bilangguan, kung hindi ipot kalibutan, kung doon ay mabilanggo, so, example, kung mabilanggo ka, sumagbayad ka sa imong sala, doon na pamakay kaluwasan. Sana rosam na to, sa atong kalag, ato po rin ibilanggo, nagi pa po yung kini sa purgatorio. O ang kaluwasan na to, sa nabilanggo na tong kalag, mao ang pag-ampo na tong mga buhi. Muna maglimot ang mga pag-ampo, mga novena o mga pamisa, alaw sa atong mga kalag na naa sa purgatorio. So mahingalo pa karon nga niya patas kalibutan na magbuhat ta o mga buhat niya mga matarong. Bisan pa man o kita walay kasiguruan na malangit, kay kita punos man makasana, so anha doon sa ibutang sa purgatorio. So kaming purgatorio, atong balikon, na doon na ini kaluwasan. Linisanan sa atong mga sala, o doon ay posibilidad, konsyensa, na makilangit. Samtang ang kalag na to sa purgatorio, na kanunay lang nagbuhat o gautan din sa kalibutan, so dili na doon makalingkawas. Gigapos na doon sila sa silot na walay katapusan. Kalayo na walay katapusan. Kalayo man ang purgatorio, pero doon ay kaluwasan. Samtang ang impirno, wala na doon kaluwasan. Maos ko na to, tuloy pang putanan sa atong kalag. Langit, purgatorio o impierno. Kita karon mga buhi, unsa may pagpilion? So dayag na lang na langit, di ba? Kung langit atong pilion, so atong paningkamutan ang pagpuyo sa kinabuhing matarong, aron kita makapuyo sa gingharian sa Dios. Apan kung kita nagduha-duha, hadik sa balangit, so ato sa ibutang sa purgatorio. So dili ta mabalaka kay do na pay kaluwasan. Wala na minhanglan sa taas nga mapag-ampo ang pangang
buhi pa rin ang kalibutan, manusigid balik-balik o paghimo o mga pag-ampo o mga katawan sa ilang mga ituloy na nangamatay. Maghimo sila ng lupina, no? Sa pagkamatay, 9 days, 40 days, maghimo na po kayo ng lupina. Kaya pag 1 year, doon na po yung anniversary. So mauna, nasigig balik-balik ka na tuwid na ado ng mga pag-ampo sa mga pagtulog sa mga nangamatay. Pagpamisa sa ilang mga kalag, kay ilang mga kibahal ang ilang mga ituloy na nangamatay. Aron na kinang mga kalag sa mga isoon na namatay at to mapadulong sa langit. So, maura to ang ipasabot pag inaunta na katong na kapati na wala makaila ang purgatorio din higaroon na kong ipaabot na mga pagsangyo ninyo sa kamatuuran bahin sa purgatorio. Hinapunta na katungo na makailan labi na sa mga laing sikta. So, ari na pa sa atong pagtuong katuliko kay daghang mga pag-ampo na atong pagahimoon sa atong mga kalagsa na namatay aron na kita pagkahigusa dito sa langit pinaagi sa atong mga pag-ampo sa mga kalagsa purgatorio. O maura to ang ipasabot o daghan kaadong salamat. Salamat, Sir, sa imong maayog iyong paghahanay sa maong eksplikasyon o pagpasabot bahin sa purgatorio. Huwag na may soon na kinanglan kita mamina gayod o mangita kung asa gayod kita painon na ang atong tunang magkayosa ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Listen, you want to know a secret. Mao na nagsuon ang sekreto nga kita makahibalo sa kamatuoran inami sa itong pagpamino sa mga pasabot sa itong makaigsunan o aron kita makatagamtam niya na itong gipangando nga kaluwasan din kita ato anaw niya sa kililang itong Ginoo. Doon sa nagsuon samtang niya pagtakaroon ato yung paminahon kung unsa rin ang itong aming buhaton. May niya ang mga safety karon nagpasabot ka ninyo aron atong mahibawan kung unsa ang buhaton maisip na miangkon ng mga Katoliko o Kristiyano. Mga nagsuon doon sa maminaw pa aron atong matugkad kung mapalawan ang kamaturan aron kita makahibaw aron sa inyong dili na tama ignorante sa mga pulong sa Ginoo. O karon ang suon ane sa inarin na mamamulong karon atong sister na si Iti usap amo paapit kaninyo sa iyang mga kasinatian ingon man sa pagpasabot sa mga pulong kabahin kami sa atong mga buluhaton isip mga Kristiyanong Katoliko. Sir, okay na kaniya? Oh, samtang nagwat-wat po ta ato sa una na ibutang sa itong galaman na kita dili makompleto ang tao gunog tao kung lawas ra makompleto ta ang tao gunog tao kompleto ang tao kung doon natin lawas kung doon ay kalag mauni ang nataligaman sa kasagaran niya ang atong ihunahuna puro lang panikamot para sa lawas kunya wata manikamot sa atong kalag ngatong lawas pakanon ang ato pong kalag pakanon po mauna ang atong bulaton isip mga tinuod ng mga Kristiyanong Katoliko na nahibaw sa unsay bulaton unsay kahulugan sa Ginoo ano siya gipakataw ano siya gipakataw ng kalibutan na aron sa paghimaya kaniya ang saan ato paghimaya kaniya pinagi sa pagsunod siya ang mga balaan na kasuguan. Mga nagsuon, kung busa atong paminaon, ang usa nato ka sister na mo pasabot
sa Larawan, mga nakasyon, maminaw ta. Araw na itong masaptan kung unsa ngayon kineng isupak sa kaisuan nga Larawan. Larawan, atong sunanod sa pagpapak sa sister na si sister, presensya kita ko rin. May buktas mga kaisunan, may buktas mga kaubanan. Ang nako karon ipasabot sa mga kaisunan, labi na sa mga nagkalain ng mga sikta sa sibuk kalibutan, mao kani ang ako ipahayag kaninyo. Nga tungod sa Larawan, mao ni nakahimo na itong kaguliyang sa kalibutan nga daghang usupak sa simbahan. Kay mao lagi, kita nagsimba ta og Dios Dios nga mao ang giingog Larawan. Di baya na ingon nga Larawan atong gisimba. Ang atinong tinuod nga atong gisimba, mao nga ang naa sa langit ng atong amahan nga nagdungaw pa nato sa pagtanaw nga naa doon sa langit, nabila na sa pagampo, amahan na mo na sa mga langit. Pagkaigoy mo nga lang, deklaro kayo, ang gisimba sa Katoliko, Ginoo Espiritu naa doon sa langit nga nagtanaw pa nato. Kaysa unang panahon, sa pagalang kasulatan at ingon man diha sa Biblia sa Salmo 11, versikulo 4. Kang Ginoo ay ang balang templo, tuwa sa langit iyang trono, nakita niya ang tanang katawahan, din niya sa yuta. Mana, kaya tayo na nagsimba dito sa Espiritu na naa sa langit, dili Larawan. E mabasa po na sa 2 Corinthians 3, versikulo 3, nato sa city, na ang sulong sa templo, ipahimuan o Larawan sa kirubin, sa mga anghel, sama sa tao, nga maoy gibutang diha sa simbahan, nga mao ang balaan nga templo. Kay mao na nga nakigsulti ang Ginoo, diha sa tunga-tunga sa kapakirubin, diha sa babaw sa tunalan sa kasabutan, kay diha siya mupakita ang iyang presensya, nga diha gayod. Pagkahuro na to ang maong Larawan. Kasi sa unang panahon, wala pa maining mga Larawan sa itong Ginoso Kristo, ng mga Maria, mga Santos. Sa unang panahon, mauman ang ilang hibutang silang timpro sa balaang timpro, mauman yung kiruben. Busta mo ni ilang ang gipresensya. Kaya mabasa man sa Zacarias 3, versikulo 9, nga si Josue, nakatubang sa gibutangan sa bato nga may pitong kanaw nga gikulit og tawo nga maoy makahimo sa ilang pagtapas sa ilang mga sala dito mapatayo ay ang mga sala tubangan sa Israel. Kung mabasa ko na sa 2 Samuel 23 versikulo 17 nga to sa sinuiti nga nakakita si Josue o na ay lubong nga balaan nga mutana dayon sa monumento maigi nakita ni Josue. Nainuman siya sa balaan nga tao, tuloy siya. Nakinsa man ang balaan, kinsa man ang monumento nga gikulit din ha. Nitugag ang tao. Ningon si Josue, kinsa man na. Ningon po ang tao nga nakadungog. Ay balaan man na, nga tao, propita. Kani adto. Usa ningon ang si Josue nga ayaw ka na ninyo o babaa. Kay balaan ka na. Ang Diyos-Diyos lang o ipaguba dito sa siyudad, sa Samaria, magibuhat sa hari sa Israel. Nga mao ka to'y nakapasuko sa Ginoo. Kay dili man to tinuod. Ang ilang gilipo nga Diyos-Diyos. Diyos-Diyos mo to sa mga tao nga dili yung balaan. Kay gisuot ko siya na nagitag na ni Salomon. Sige, nga tukang Salomon na may ipakita niya itong parang panahon. At si Ezekiel mo ay nagpakita sa pananahon na maabot na templo. Makita na nato nga itukod ni Salomon nga mao ang balaang templo. Magikulita na o mga Larawan. Dahil anghel ng Olhos, ikan sa abos padung sa itaas, ikan sa bungkong padung sa itaas, sa bintana, ilaghan kayo mga Larawan, isama sa Larawan sa tao, Larawan sa leon, ng simbolo na nasa Ginoo ang Larawan sa leon, o mga kirubin,
E mga anghel, mao may sana ang ibutang sa atong simbahan, na may sa mga anghel din ha. Na represensa ka na, na ang simbahan sa unang panahon, balaan gayon. Dili na sama sa laing reliyon nga ang ilang simbahan, wala gyud makita ng larawan. Mura ng buliga. Binigat ko pras pa. Wa, dyan tayo makita na presensya nga pinailhan na simbahan na itukod sa atong Ginoo. Ano sa panak nga ni Salomon, ni Ezekiel, nagibuhat dyan ni Salomon nga anak ni David nga maang templo. Mabasa na sa Ezekiel 41, 18 versikulo 19. Amanay nagpahibarao nga maugyod. Pero karoon panahon na tagiilisan nga ng atong balaod, giilisan usap ang pagkapari. Mauna ang atong kaparian karon, mauna nagmala sa itong simbahang katoliko, nga mauna ang itugyanan ni Pedro nga magtukod. Mauna nga diha sa Roma, daghan kayong larawan, nga maumanay atong simbahan nga taas, labaw sa itong simbahang katoliko. Daghan kayong larawan diha, nagibutan. Na ang galit si Pedro diha, gilugod sa atong simbahan. Tinuog na tipok tinuog na simbahan na adun ibutang ang akong balaan nga akong ilimong unang papa sa Santo sa Roma. Mauna ang ato tinuog na simbahan ang Katoliko. Bisan pa sa unang panahon, Genesis 1:26, ang tao larawan man sa Diyos, busa may pagtamod yun sa larawan. Kay ang katong isig katao larawan man sa Diyos, ato sad na tahuron ang pingan kay isip larawan sa Ginoo. Marcos 15:17, naingon man ang Ginoo kay nang nangayo man tong buhis tong taga ila sa panahon ni Hesus na nitubad po si Kristo nga kadaya po kwarta kaya rong buhis po ta matong itagahan siya kwarta siyang sulugoon ng mga alagad. Nanguta, nagkakita sa puwerta na may gipulit na tao. Nanguta ng Ginoo sa maning larawan, ibutan na ining puwerta. Ito bang ang buwan sa emperador? Aw, nang kaysa iya magkalit emperador, at tunak sa emperador. Kung iya sa Diyos ang larawan ni gipulit, nato kurak sa Diyos. E mga may kinarawan ng akong Ginoong Kristo, akong mga Virgen Maria, ang tanang mga santos, mga na akong kinarawanan, dinikman tong mga larawan sa mga ulang panahon na patakalag drawing o mga tao nga di balaan mga panahon sa ulang panahon mga pagano Astaroth, Himong Diana, Himong Baal tanan mga Diyos nga di tinuod nga balaan mga baka, mulawan mga ilang ibang himo nga aron ilang simbahon kaya di sila matuog na Ginoo nga di sila makakita. Mao nang ilang gisalig na ilang pag-ampo dito sa larawan, mao na nakasupak sa Ginoo, kaya dito man silang salig sa larawan, dili man sa Diyos, nga dito sa langit, nga gipresentahan. Dili man na tinuod na kita ni Simba at larawan, nga yuk po, kaya kita mo, ako bang naglarawan? Nitahod naman ta, nagluhod kita, nagtiyong na kita, kung din nag-ampo tagad sa langit, atong hangat ang atong nahunak dito sa langit. Mga na itong kasaypanan sa nakatuwa kasabot, napatakalang desisyon o hukom sa ako ang simbang katoliko, makikang simbahan, nagsimba kung maglarawan, kalibutukan kung sa Ginoo, na ditubot pa malas Ginoo nga napakailap ang larawan gani at 1970, bako pa gali. Makita ang Santa Costa ay naglarawan sa itong Ginoo dito sa Poland na ipaduway nga iyang larawan. Pintahan ko sumala sa iyong larawan kahit mo kalitinugan sa iyong masya o palukoy. Kung saan ipunod ang Santa ng Santa Costa na nga magkipo siya larawan na Divine Mercy, mawa na araw makita na po na ang sa dalang sila sa matapitan dalan, libot lang at ibubuhol. Naglutok na ang larawan sa itong Ginoo sa Kristo. Ikontra ba na sa Ginoo? Dili man na maigingon niya nga larawan nga sama nilang Baal, Astaroth, Diana, mga Diyos-Diyosa. Mana, sayo ka mga lang reliyon sa tulik na lang siksa. Kaya huwa sila kasabot, kaya di man maklaro, di lao basa ang atong siksa. Ako, Biblia. Masya sa Tuhan. Masya.
Diyos. O, maaangit ako karong panahon na ang mga re-resekta, makita na ito sa Facebook, no? Daghan nyo ba itong manuha kong mga larawan ng kulto? Pambukbukon pa, pambuakon sa matilyo. Kaya wa lang itong sila kaila, kung sa pagkabalaan sa itong larawan, maluoy na kumagtanaw sa Divine Mercy nga ilang pupukon. Mabasa man na sa Talmud, 74, chapter 64, versikulos 4 nga ito sa size. Nakatong namuhak sa mga sagrado nga larawan, sulod sa piyang templo. Mga kaaway sa Diyos, ginugpag pinaagi sa aksab matilyo ang kahoy nga may mga dibuho. Mauna kita gayon karon katolikog nga igi-atake. Huwag ipanamagtamasa nini mga laing karong nasikta. Kaya wala na sila kahod sa atong mga larawan. Kaya ngayon man din sa Kaalam, chapter 6, versikulo 10, na kanyang mga butang na mga balaan, huwag inyong kining atimanon, huwag inyong pagkatahurod, tamo usap mabalaan. Ang mga nasupag sa Ginoo, mga Diyos-Diyos, mo'y gidumpag sa Ginoo, mabasa ng Deuteronomio chapter 4, versikulo 16, nato sa 22, o Isaiah 26, versikulo 6, nato sa 7, na Pasalmo 115, versikulo 4, nato sa 8, o Buhat 17, versikulo 29. Tanan ka rin mga versikulo ha, mauni na nasupak sa Ginoo na ginisgutan niya sa balang kasulatan na mga ang Diyos-Diyos na ginasimba. Kaya dili man mo tuo sa ato ang Diyos nga mao ang Ginoong Kristo. Kaya gidupa naman ang Ginoong Kristo diha sa cross. Ako sa putang anang tahurun. Kaya gisuot mo na sa Juan 3, versikulo 14. Nga niya itong panahon na bitin nga tumbaka, tumbaka gihimo ni Moises nga mo'y imanan sa napakan o bitin nga mga malala. Aro maayo ilang mga samad gibuhatan og bronze nga tumbaga og gibutang sa tukon ni Moises og ipatan-aw sa mga tawo nga mga nagbangulbol og dito ang nagtan-aw sa mga tukon sila nang ayo og wala do sila paunsap sa lama mananap nga mongha. Mao ni palahon karon ingon ni Juan 3, versikulo 14, nag-ingon niya sa kasulatan, kung giisa ni Moises ang tukon na tumbaga, mausap karon panahon na si Kristo, giisa usap sa krus. Nga aron ang tanaw ang tuo, nga to kaniya, siyang balang ebanghilyo, magdili, gayon, mamatay. Busa, may fun doon, may kagayunan doon na, nga kita, mutahod din sa mga tuo ni Kristo nga giyakan sa krus. Dili na nga to, yakaan kay presensya ka na sa Diyos ang atong nakita diha sa simbahan na mga nagdupa ng cross ni Kristo. Balaan ka na buta atong kahurot o pasidonggan o dili na to kaoy ang puan na naa sa langit atong Ginoo. O hindi na lang kukutob sa akong pagpasabot ang mahinawag na makasabot na ang mga nakapaminaw ni Inin maong larawan na maugayod kini ang hubad o mga kontra nga ginili sa Diyos o hinato nga ang tanang katawhan mamate o mapatalinghog o maghinoklog. Hindi na lang kukutob niya akong masabotan. Salamat, salamat sa tunan. Maghay kayo salamat kayo sa inyong mayong pagpasabot, mahitayot sa larawan. So, atong paningkamutan ng siyong nga makasabotan nga ang larawan, duha ka klase, na larawan nga gidilip sa Diyos, o doon ay larawan nga gitugot sa Diyos. It will put your faith a thousand words. O mga isoon, daghan kang salamat, sinagunta nga nakakuko sa umamaayong pagtulutan sa atong di paminaw sa di kalagugay nga di at sa atong isoon nga pagpasabot, may tuhan sa larawan. Labina sa larawan diha sa simbahan o larawan ng mga balaan din kita isogo sa Diyos na atong atimanon. So itong makatimantra sa mga butang balaan, matod pa, kita usap na mga balaan. Kung sa may pasabot na kita na mga balaan, kana dako na tagkahagayunan na maka buong ka na to sa itong Ginoo kung mahinot ang iyang kabihog sa ato mga sala mapasalo o iya kitang atimanon. Kung karoon ng siyon, ano sa ilaan yung mga mulong
ang banggiitan sa atong suti na gamita at ang hait na kayong salagutan. Ano nga, ato ang nagsuon na itong brand na si Brad Wilmer Sinita. Masitang pakpak alam kaniya. Mayong adlaw kanato diha mga iksuon ko diha ni Kristo. O kita ba karong adlaw na kasimba na bata? O bata na simba na mayroy misa karong hapon sa third mass. So ako rong sima ang matuod na simbahan. Kay karong tuiga, daghana o mga laing sikta, daghana kayong mga laing relihiyon na nagtukod karong adlaw. Kay sa unang panahon, suma sa San Mateo 16:18, si Kristo nagtukod lamang o pusa ka iglesia. Wa mainon siya dito, akong tukuron ang akong mga iglesia. Kung dili misulti si Kristo, akong tukuron ang akong iglesia. Kung nagbuot ng pasabot ng iglesia ni Kristo, pusa lamang iglesia. Pero unsa mo rin nahitabo? Nagsugod si Martin Luther, ito nagkatag-katag ang iyaang mga doktrina sa pagsupak sa Santa Iglesia Katolika. So ang matuod na simbahan ng Katoliko, maon lamang ang bukto ng simbahan na gitukod ni Kristo Jesus. Gawaton ba na ninyo o di ang nagtukod sa Santa Iglesia Katolika, maoang si Jesus Kristo. Kaya nga naman, ang mga laing sikta, di mo dawat anak, daghan maglaing sikta, ari mo namo sa relihiyon namo ay mabasa ni sa Biblia, Juan 3:3, mabasa po ni sa Roma 16:16, ang among iglesia, mabasa sa Biblia, apan sa inyong mga referensya ninyo, tinuod ba nga mabasa ang inyong simbahan na ang founder jud ninyo, si Kristo? O ba? Dili. Na naman nakainyong po, dili. Gawa mo ko'y nahatag. Suma sa Encyclopedia, Volume 5, isulti dito na ang founder sa Catholic Church kay si Kristo. Bisan mo, anak pa ka sa Google, wakjoy lain na adyot ang founder sa Katoliko Jesus Christ. Karon, anita sa atong tema na matuod na simbahan. Ang matuod na simbahan, mauni ang gitukod ni Kristo suma sa San Mateo 16:18. O nagpasabot ni siya na mao ang Santa Iglesia Katolika. Kay ang pulo nga Katoliko, gika na siya sa Grego, nagpasabot, makailapon, lukupong alam sa kanang kanasuran o sa English pa, universal. Kay nga naman, isuma sa Marcos 11:17, miingon man diri si San Marcos sa iyang ebanghelyo, ang akong balay pagahinganan o balaan o galampuanan alam sa kanang mga nasod. Sumao ang Katoliko, gitawag og universal ano kay nalukop man sa tanang nasod. Maadto mo og Palestine na Katoliko dito, di ra Orthodox. Apan atong hinungduman nga si Kristo nagtukod lamang o pusta kay Iglesia. Kay sa unang panahon, ang una jud nga simbahan mao ang Jewish. Mas una pa ang Jewish kaysa Katoliko. Pero ang Ginoong Hesus Kristo, mismo siya kaugalingon, nagtukod man siya o iyang Iglesia na mao ang Romana Katolika. Nano makumusulti, ala, muangko jud ni, kikita man may kinaunhan na gitukod ni Kristo. Suma sa 33 AD, pero ang laing sikta, 1940s, maoka na itinuod. Maoka na itinuod, na ang founder sa laing sikta, o ganaan ka mo maminaw, tao rajot. Ano, suma sa Google, mismo ang Google, niyang ko na jud. Manati usap na laing sikta na maingon, na di ko no siya mutuo o Google. Kaya ang nako no dito, founder sa Katoliko, si Jesus Tuno. Kung siya karoon, namutan na to, may
siya. Migamit ko itong mag-ansir-ansir. Di ba gagawin mo ito? Ayaw na lang gamita. Ngano pa man ito manginahanglan? Nga di magagawin ito gugol. Makapita na ilang gayon. Na, ang matuotoo lang ka. Mauna dyan na. Pero, ang pulong na matuod na simbahan, kay ang tao nga nasayod na ang simbahan na mao ang tinuod na gitukod ni Kristo, maudyot ang Romana Katolika. Ngano, kay suma sa 1 Timoteo 3:15, ang haligig sukaranan sa kamaturan, mao ang simbahan na gitukod ni Kristo. Pero sa mga Seventh-day Adventist, ilan ang gisupak? Ha? Ang haligig sukaranan kung sa kamaturan, mao ang Biblia. Ha? Pero nato ang simbahan may gipasabot kay klaro og tin-aw nga gisulti ni San Pablo nga ang the pillars and foundation ng truth is church. Paminod si San Pablo dito nga ang haligig sukaranan sa kamatuoran mao ang Biblia. Pero ano man nga gisupak sa laisikta nga naa man jud litra por litra, bisan unsa una ninyo, naa na man sa balaang kasulatan. Kuya, sumabalik na, sumabot sa Mateo 21, dito sa 4:3, ang gingharian sa Diyos, kuhaon sa Jerusalem, o gaton sa laing nasod, mamunga na siya nga iglesia, kay ang Jerusalem, gidala man dito sa Roma. Kay suma sa Buhat 23 sa 11, gikan sa Jerusalem, miadto sa Roma, o ang Roma gihigugma sa Dios ang iyang pagtuo, gimantala sa tibuok kalibutan, busa Romano Katoliko lamang ang naana. Kay ang naa ang mga laing sikta, naningkamog nga muadto sa dito nga lugar, dito sa Vatican City, o dito sa Roma, nga gibuy-an sa ato ang Santo Papa. Kay gihigugmawan sa Dios ang Roma, kung pasabot, tuha do dito ang iglesia nga iyang gitukod. Kay bisan unsa o dito, muadto kag Jerusalem, mato kag Palestine, mato kag Israel, naa man di mga simbahan dito nga Katoliko, ug asa to dapita nagmilagro, ug asa dito dapita si Kristo nga duha dito. Pero galing sikta, mga galing sikta, naa ba'y simbahan dito? Wala. Ha? Wala sila'y simbahan. Gano'n man. Wala man nag-una ang ilahang iglesia, ha? For example, ganit inabangga, kung naay founder ani, maudyo'y makatukot o iyahang una na iyahang tindahan. Kay siya may nakauna, siya dyan may mukuan na ng lugar. Maura po na ang Roman Catholic Church. Pero may sikta, ari mo sa among relihiyon, kay maluwas mo. Ari mo sa among relihiyon, kay naadilig sa maturan. Apan ato ang tarungon, atong tanawon o basahon, kung tinuod ba ng gisulti, anang tanawa, na umubasa punukas sa Biblia, maura dyan ko na niya tutuhuan ng Biblia. Kana siya, ang daghan man ato kudloan, itaghan sa Biblia, wa masulti. Ha? Wala masulti sa Biblia. Kanang mga tradisyon sa apostolis, gipadayong na sa iyang simbahan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika. Ha? Mubalik sa dili sa Tukima. Sa... Mubalik sa Colossus 3:15, gitawag ta sa Diyos diha sa usa ka lawas nga mao ang simbahan, Colossus 1:18. Gitawag ta ni Kristo nga usa lawas simbahan. Kay kita ang gitukod ni Kristo usa lamang ka iglesia. Wa siya magsulti dito nga ako ang tukuron ang akong mga iglesia. Misulti siya og salinaw nga pagdungog suma sa balaang kasulatan na ang akong iglesia akong tukuron. Pero naunsa na maron, daghan na maron laing sikta. Bisan ka man ko iga, naay mga bag-o nga laing sikta. Ha? Tungod kinatakda
natakna na mana sa Ginoo nga muani ang mga mini nga propeta ug mamuha ug mga sakop. Mao ka mo mga Katoliko ug magduha-duha mo sa inyong pagkakatoliko kay naminaw ang Jud Muslay sikta. Ayaw ko mo maguna-una ug bawa. Tan-awa pa ang negative side. Ha? Ug affirmative side. Kay unsa nimo paghibaw? Ug maminaw ra sa usa. Di nimo pa minawon pud ang usa. Uroy ug nagpataka ra tong sulti. For example, may mo na siya na magkatoliko. Dili tinong kasimbahan. Diyan nila ang tinuod ko nung ato ko nang paminawon ang biggest na mo'y argument sa Catholic Church. Kaya wag sila ay mga ebidensya sa encyclopedia. At ang tanawon nito, kinsay founder sa ilang simbahan, disulti nito. Pero di man ko namutuo na sila. Kay maumang ko nung sumpak man ko nung ilang doktrina. Ha? Pero sumaan sa Biblia, read the history books at see. Basaha ang kasaysayan o tanawa. Nagsulti ang pulong sa Diyos. Basaha o tanawa ang mga historical na gisulti. Kaya nagbuot sa kasaysayan ang Ginoong Diyos. Kanay tanan nga ito araw gibuhat. Higa ni iya sa Diyos. Ha? Subalik na, suma sa Episo 3:21, ang simbahan anaa sa tanang kaliwatan sa atong pagilid kayong mahanaw. Namay lang sikta, mingon, makanang ang among iglesia, nahunong kuno sa una. Nahunong kuno sa una ang iglesia. Kaya ganong ipangpapay pa kuno sa una, ipanglansang sa cross, ipangpakaon ng mga tiger, tinuot na. Pero wak mahanaw ang kaliwat sa Ginoo ano kayo ang Ginoo pa imo ang imo ang kuan-kuan bisan pa mga matay sa tanan basta Ginoo may magbuot matuman jud na ay siya man ang Ginoo ha so wala na guba jud ang iglesia ha? Kisa ato ay sa tong papa nagsugmat sa San Mateo 17:8 nga mao'y gihatagan si San Pedro sa mga yawi si subot na sabot si San Pedro ang unang santo papa nagsunod si St. Linus pagkaupat si St. Clement hantod karon nga si Pope Francis pakaingot ta wa joy hunong-hunong agato ang iglesia ron wa jo na putol-putol pero wala na sa laing sikta itay si eksempula na nato ah wala mo na pero mama jo na itinuod ni Mater nagsugod na siya ni Ellen Rothbard pagkasunod pila kaadlaw pa ah duha ba ng adlaw o usa o tulo dalis ka na kung pag-o pero ato ang mga santo papa nga may nagdumala wat jay hunong-hunong mao nga magpasalamat ka kay ang ato ang iglesia way hunong-hunong ha so ang simbahan katolika gitawag sa Biblia sa lain-laing paagi nga iglesia sa Dios. Dili mo pasabot. Ang ipasabot sa Roma 16 ang mga iglesia ni Kristo. Kanak siya sa iyong na. Kay dili ang kay ang gitawag naghan kay gitawag na paagi. Ang katolikong gitawag o iglesia ni Kristo. Dili lang mga iglesia ni Kristo. Suma sa Roma 15, Roma 16. Subalit na ang iglesia ng santos, mabasa ko na sa 1 Corinto 14:33. By proper name ang simbahan sa panahon sa apostolis sama kini sa pagtawag natong sa ubang kutang pananglitan may usa ka sakyanan nga gitawag og sakyanan ni Pedro apan di ay ang proper name gayud kay Picanto Picanto ha so dili tanan nga kanang inyong giingon nga mabasa man ato iglesia ha dili tanan siya kana tinuod na gayon masakitan ba mo sa ti mao man ni kamatuoran sumabi ta ang miingon ang Ginoo panglakaw kamo sa tanan nasud ug punyagi sila sa ngalan sa mga sana sa Espiritu Santo kung
ang tanang mga manubag kupagaling nyo. Puno Pedro 3.15, 1.20 okso. Ilo, sa kita, 1.20 okso, 20. Tupagaling nyo. O kinsa ang kipag-iksaya sa ninyo, tahura o krispituak. Sumakarong gaming mga katoliko na adiri arong pagpanubag sa inyong mga pangutana. O gagang salamat ang maasalang to, Brad. Daghang salamat, Fred. Nindot kayong paminawan na pan inahanglan day ngagil isampungan atong mga dalunggan aron kita makadungog o makasabot kung unsa ang ipasabot na matupa ang matuo nga sibahan. Ang mga tao nga nasayod nga kining simbahan na mao'y tinukod ni Kristo apan dili magpasakop niini dili gayud maluwas. Unsa to? Sato mga tao nga nasayod na nga kining simbahan na mao'y tinukod ni Kristo apan dili magpasakop niini dili gayud maluwas. Apan bisan pa siya magpasakop sa mga pundok apan wala siya magsunod sumala sa katungganan o katungod na ulahaton sa isip sa mga taong niangkong na katulito. Gusto na blingiton ka na naman suon na bisan magdalat ka sa mga pagpasakop sa mga simbahan apan dili ka matuman sa mga tulumanon, isip mga katolikong Kristiyano, questionable niya punta na nakmansyon. Dosa, pinahanggan ngayon na atong tinuhaon na ang mga pagtulunan na dipilin sa itong Ginoo na matupa o sa harap kita o sa harap kita yung Ginoo o sa pagtuo o sa kabunyan. Mga na-mention na naman nga mato pamantal sa laing sikta haro sa kabunyagan o sa kung sa iyon sa Ginoo o sa ra yung Ginoo o sa kapagtuo o sa kabunyan. Kung sa may soon na inasad nga mamumulong nga mo pasabot ka na to aron madugangan mapulong kita sa kaalam may tuhog sa dingharihan sa Diyos. Isao na to sa pagtuhod o isao na to sa pagsunod ginahalan anatay giya aron na to masakta o karoon na mo kamang ihatag sa among laing sister na sab mamumulong nga sister Flor ato paminawon ang iyang mga pagpasabot. Okay. Unpon ko mayong puntag kanatong tanan. Mga kaigsoonan ko diyan ni Kristo, mayong puntag. Dili palang dugay atong nadungog ang kamatuoran bahin sa matuod nga iglesia nga tinukod gayod ni Kristo Jesus. O kini maong iglesia nagtudlo kanamo nga si Santa Maria ang inahan ni Jesus gipanangkon nga walay buling sa salang panalundon. O nahigawas siya sa tanang epekto niini sukat pa sa unang butlo sa iyang kinapuhi gipuno ng daan sa Diyos ang iyang kalap sa grasya nga wala gayoy bisan usa kay gayon nga siya na ilawog sa yawa. Wala siya mailawog sa gahong sa yawa ug busa kini gitawag o Santa Maria Imaculada Concepcion. Apan sa dihang nanungha kining mga mini nga Mesiyas o mga mini nga propeta dinha sa Mateo 24:24 o ang mga taong mabiaypi ayon mga taong nagsunod sa ilang daotang tinguha o mauhinungan sa
sa pagkabahin-bahin sa usa ka pundok diha sa Hudas 1:18-19, kisinayop kining maong pagtulunan. Kito is kini o gihimong litag aron ang mga Katoliko na wala pagayod masayod niini mahisalaas. Mapugnaw hantod nga sila mubiya ug mutalikod sa balaanong pundok nga iya gayod ni Kristo. Matong paniining mga tawhana, dili tinuod nga si Maria walay sala. Kay mabasa man nato sa Roma 3:10, walay usa nga magkaro ug ang tanan nakasala ug nahilayo sa Diyos sa Roma 3:23. Apan mga igsoon ko diha ni Kristo, atong hinungtuban nga aduna kita'y gitawag og balaod general. Og sa balaod general, duna gayoy pipila nga nahigawas ni ini. Busa sa walay duha-duha, akong o kami mga Katoliko, si Santa Maria, nahigawas gayod ni ining matanga sa balaod diha sa Roma 3:23. Kay matupa sa Roma 8:30, kitawag sa Diyos katong iya nang gilain. O wala lamang niya tawga sila kung dili gihimo usab silang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Kung sa kuno, gitawag sa Diyos katong iya nang gilain. So, klaro kaayo na duna gyudi ay gilain. O klaro kaayo, walay duha-duha si Maria usa sa mga gilain. Kay dinhi atong maklaro na duna gyudi ay nilain. O tabaw kaayo na si Maria usa sa mga gilain sa Diyos o gipuno sa himaya. O gani ang anghel na kadayig sa katahom o kaputli ni ini. O matod pa sa usa ka anghel, nagto kang Maria diha sa Lucas 1:28, maghimaya ka, puno ka sa grasya, ang Ginoo uban kanimo bulahan ikaw diha sa mga kababayenan. Meaning si Maria ang labing bulahan sa tanang mga kababayenan o siya lang ang gipuno sa grasya. O kineng pagkapuno ni Maria sa grasya, maoy timailan nga si Maria nahigawas sa sala o anaa ang iyang pagkaputli nga pagkainahan. Kay nga naman nakaingon sa maniana sister, kay siya man ang gipili nga maoy mahimong inahan sa Emmanuel. Siya ang nahimong inahan sa atong manluluwas. Mga igsoon, atong hinungduman kung giunsa o unsang paagiha kita giluwas o unsa ang hinigiban nga gigamit ni Kristo aron kita maluwas o aron ang atong mga sala mapasaylo. Matod pa sa Hebreo 9:22, walay sala nga gipasaylo gawas kung kini giulaan o dugo. Kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo. 1 Pedro 1:19. So sa ato pa mismong dugo sa hinikugmang anak na pugtong ni Santa Maria nga giulat dito sa krus, mao ang nagpapas sa atong mga sala o nagluwas kanato.
o ang pangutana kung diin man gitan kini maong dugo nga nakaluwas kanato. Ang tubag anaa sa Hebreo 2:14. Sanglit ang mga anak makaampit man sa unod o dugo sa mga ginikanan. Si Jesus usap mahimo sama kanila aron sa paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Utpon ko, sanglit ang mga anak makaambit man sa unod o dugo sa ilang mga ginikanan. Si Jesus usap mahimo sama kanila. Susak ato padiay kay si Kristo anak man ni Maria. So si Maria nakaambit sa si Kristo nakaambit sa unod o dugo ni Maria. O atong garuhon na ang dugo di ay nagiula si Jesus alang sa kaluwasan, dugo usab ni Maria kay siya nakaambil man sa unod o dugo sa iyang inahan. O matod ba diha sa kinaadman 1:4 nag-ingon, ang kaalam dili mo puyo sa lawas nga mahugaw o sa kalag nga naulipon sa sala. Unsa man ni ay kini kaalam nganong dili mo puyo sa lawas nga naulipon sa sala. Ang tubag 1:24, si Kristo mao ang gahom o ang kaalam sa Diyos. Unsa diay, si Kristo mao ang gahom o ang kaalam sa Diyos. O siya dilib mo puyo sa lawas nga mahugaw o sa kalat nga naulipon sa sala. O dinhigi klaro ang pagkaputli ni Maria kay sa wala pa matawo si Jesus, mipiyo man siya sa sabakan ni Maria. Kay kung makasasala pa si Maria o mahugaw pa si Maria, dili unta siya ang mahimo inahan ni Jesus. Kay nga naman, kay ang kaalam si Kristo man o ang kaalam dili mupuyo sa mahugaw o sa kalag nga naulipon sa sala. Laktod pagkasulti, dili mupuyo sa kalag nga makasasala. So tataw kaayo nga si Maria putli o walay sala. Amen! Amen! So kabong mga tagalain sikta nga nagsinayok o nagtuwis ni ining mga pagtulunan, wala pa kamong mahadlok sa Diyos nga inyo man gihugaw-hugawan ang kaputli o katahong sa kalag ni Maria nga inahan sa tinutan sa kinabuhi nga si Jesus? Wala ba di ay kamo muduyog sa iyang mga kapaitan o kasakitan nga daw udyong nga pinagbas sa iyang kasing-kasing tumod o alang sa atong kaluwasan? O wala ba di ay kamo makaambit sa maong kaluwasan na gihimon ni Kristo dito ibabaw sa krus? Nganong inyo man nga pag-asaypon ang kamatuoran, mao ba kini ang inyong igabalos sa iyang mga kasakit nga mga pag-antos? Wala ba di ay kamo igugma sa putli niyang kasing-kasing nga siya man ang atong manlalaban, mahigugmaon o balaan nga inahan? So nganong dili man lang nato siya pasalamatan, daykon og himayaon og
tahuron ang iyang pagkabalaan. Kay kung gibalaan sa Diyos ang mga tinunan, unsa nakaha kabalaan ang nahimong inahan sa putong manluluwas. So mga itsuon ko diha ni Kristo, ako kamong hangyoon nga itaong punong na, tama na, ayaw na kamo pangitsa o lapot ngadto sa balaan natong inahan. Kay madud pa ang magtuis sa maong ebanghelyo matinongo. Busa, pugong-pugong, ayaw na kamo panghusga. Hinoon, basala pag-ayo o sabta kung unsa ang anaa sa kamatuuran diha sa Biblia. Dinhi na lang ko kutob o daghang salamat. Daghang salamat, sir, sa inyong maanindog tayong pagpasabot. Kung maminaw lang yun ka, daghan ka makatunan. Kung mamati ka, daghan yun kang mahibawan. Mawa naman siyon na kinanglan na hato pagkatuliko ako yung hatagan o kahulugan. Pinangis sa itong mga bulaton na diin kita wala pa makabuhat nini. Mga sa matakarunugun niya atong paminawon ang mga pagtulungan na dinigiladlad sa atong merkado publiko. Dinigiladlad niya ang mga safety aron pagpasabot sa tanan ng mga pamalaod sa Ginoo o sa tanang mga pagsaysay gikan sa panahon sa makapaaraanan hangtod nga gidala ngayon karong mga panahon na mamaw na may suon na ditawag yun si Maria na puno sa grasya. Puno sa grasya. O sa may grasya, may grasya dilit ni madawat na to kung dilit ni hatag sa Ginoo kaysa nung magtuwad-tuwad patag paningkano tihag pagligid-ligid o trabaho kung dilit ni hatag ang grasya wag tayo mahimo. Mga naman siyon atong paningkamutan na atong mas takot kinimang grasya pinagis itong pagsunod sa kabubukon sa Diyos. O karoon may siyon lain asap nga mamulong nene tumura ko gato ako kamong ihatag sa atong igsoon nga si Brad Nisto Milisio masi pampakpak alam kaniya mga igsoon paminaw na to ang atong Brad nga si Brad Nisto Milisio in ang lain ang sad na isuod na magpasabot. Brad? Sige, salamat, Brad. Mayong adlaw na itong tanan. Anihan ang sad kami aron sa pagpanalipot sa kamatuoran o pagpatinaw sa matuod nga panudlo sa simbahan. Kaya daghan naman ang mga mini nga mga magtutudlo nga gustong guba sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo Jesu Kristo. Nga kung tema karon nga pag-isgutan o kini santos nga Eukaristiya. Kini siya ang Eukaristiya o kini siya ang bililhon nga lawas o dugo sa atong Ginoo Jesu Kristo. Ang Eukaristiya ay anharanin na ito masinati siya sa simbahan na itukod sa itong Ginoong sa Kristo. At ang mabasa niya sa Mateo 26, versikulo 26, nga 28, so, mikuha si Jesus o pan, nagpasalamat sa Diyos, kung itikas-tikas niya o ginatag, nainin nga ito sa iyong mga tinunan, kung mingon, dawatan ninyo kini, ugan ah kini mao ang kong lawas. Unya gikuha usab niya ang kalis ang kupa nagpasalamat sa Dios. Yata kanila ug yang ginan nga
Imnakin ninyo mao kini ang akong dugo nga naglikon sa kasabutan. Naginom pa yun siya, nabuhat pa kini ninyo aron paghandong kanako. So kitang mga Katoliko, kita ra di ay kita ang naghandong, kita ang matuod nga naghandong sa atoang Ginoong Jesucristo. Kay ana ra man nato masinati sa atoang simbahan. Walay lain naghandong nga mga relihiyon nga bago lang natunga. Tara na nato makita sa simbahan Katoliko. Ang simbahan Katoliko mao lang ang naghandong sa atong Ginoong Jesucristo. Atong mabasa niya sa 1 Corinthians 10:16 nga gipasalamatan nato ang Diyos tungod sa kupa sa panalangin. Matag ninom nato niining kupa nakikaambit kita sa dugo ni Kristo, o matagkaon nato sa pan nga gipikas-pikas nakikaambit kita sa lawas ni Kristo. Ato lang gining mabuhat diha sa atong sipan pinaagi sa Santos nga misa. Busa, sakto kitang mga Katoliko. Kay naaranin na ito, masinati sa ato ang simbahan. Kaya di asap sa ato mabasa sa Juan 6:53-54. Sultian ko kamo. Kung mukaon ang diling mukaon sa unod sa anak sa tao, kung diling moinom sa iyang dugo, diling makapaton o kinabuhi. Dili kay kita makabaton o kaluwasan. Maigsoon, kung padayon kita sa pagsupak sa misa nga naalang diya sa pinuod nga simbahan, kay ana man ato magalawat ang lawas o dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Rayan pa mga igsoon, atong mabasa diya sa Juan 6:58. Busa mao kini ang pan nga may anay gikan sa langit, dili kini sama sa pan nga gikaon sa atong mga katigulangan. Unya nangamatay gihapon sila. Ang mukaon nining pan mabuhi sa dayon. Buti masabot mga igsoon nga makapaton yun kaya kita o kinabuhin kayon nga mao ang kaluwasan. Ana ni nato masinati sa simbahan nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga ato sa ngayon duman mga igsoon nga matot pa sa mga tagalang sikta. Ang ato kung nang ikalawat, simbolo ra kung nang isiya. Simbolo ra kung nang isiya sa lawas ng dugo ni Kristo. Ato minumduman mga igsoon, nga ang unang milagro nga gihimo sa atong Ginoong Jesucristo, mao ang pagkahimong dino sa tubig dito sa kasal sa Kana. Ato ni mabasa din sa Juan 2:1-20. Mahimo malangin sa atong Ginoong Jesucristo ang tubig ngadto sa dino. Nga labing lamian pagod nga bino. So walay rason nga nung tinit mahimong tinood gayot nga iyang lawas o tubo ang pan nga atong kalawaton. Kung sa una-una ang atong mga igala nga mga pastor, kung tinit mahimong sila una-una ang pagkahimo nga tinood gayot nga lawas o tubo niya ng Eucharistia, di nyo na itong mahimong kung sa ato lang nga kaugaling nun. Kay tao man ta. Dili na to limitahan ang atong agdahom sa atong Dios. Dili na to limitahan kay gamhan siya ang labong gamhanan sa tanan, mahimo niya ang tanan. Ato ning mabasa na sa Lucas 1:37, kay alam sa Dios walay dili mahimo. O kini mga igsoon nga ang tanan walay dili mahimo ngadto sa atong Dios. Ini ko sakrar sa pare sa pan, mahimo na na siyang tinuod nga lawas ang dugo ni Kristo. Dili ra nga na to siya makita kay espirituhanon man na siya nga pagkaon. Ang atong makita diha kanarang Eucharistia. Pero ang tanang lawas ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo dili na to makita kay espirituhanon man na siya nga pagkaon. Atong hinumduman mga igsoon nga diyang Ato po hinumduman nga mahimo dahil sa ato Ginoong Jesucristo ang pag-usap sa laing butang ngadto sa laing na po nga butang. Kay ato hinumduman nga itong gibunyagan ng ato Ginoong Jesucristo ni San Juan nga ang
ang Espiritu Santo nagpakita sa dagway sa Salampati. So buti pa sa buk na makahimo ang Diyos og butang na to sa pagkahimo sa laing butang. Mga nangadi na to limitahan ng ato ang gamam sa ato ang Ginoo. Nga mayon sila na simbolo ra kuno nang ato ang Eucharistia nga ikaw niya sa panahon sa misa. Kaya iwa na sila isalig sa gamom sa ato ang Ginoo. Nagtuo man sila ng ato ang Ginoo di makahimo sa pag-usap sa pan ngadto sa iyang tinuod nga lawas o dugo. Mani mga isuon nga kamong mga nasa lain nga relihiyon o lain nga mga sikta, mag-isip-isip na ta. Mabalik na ta sa mabalik ka sa atoang matuod si Pang, itukod sa atong Ginoong Jesucristo aron nga makaambit kita sa matuod gayud nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Daghang salamat. Balang po. Daghang salamat, Brad. Sa imong bulawan sa iyo nga mga pagtulunan nga mo giatat ini karon. So, nining tumuro maigsoon magdawat na kita sa mga pangutana. Kung doon ay mawatana, palaglang maridiri sa atong katawan, aron ato kanang pagkatubagan, kanang atong ikalibgan, huwag atong ikaduha-duhaan nga mga nasod ato mga alimpatakan nga karon nagpabilin nga kalito sa atong pagsataksa kahuna-huna. Dosa, mention, dapat ko kamo sa pag-aridir aron sa pag-paabot sa inyong mga pangutana. Pangutana mahitungod sa atong pagtulunan sa simbahang Katoliko. Mabisan sa uban nga masikta, pwede po nga mo ari mo dili aron mangutana, aron matinaw, aron mahibawan kung unsa gayud kining giingon kay unsa bay kamaturan, aron kini masabtan, aron kini mo unsani, aron kini mo lampot ngadto sa kamaturan. Mayroon ania andam na ang mga kaisunan diri sa masigdi aron sa pagtubag sa inyong mga pangutana. Para mayroon nga dili na ito ibaliwala ining mga pagtulunan sa simbahan kay naadiha ang atong kusok gikan sa Ginoo kaning kusog nga atong na patilawan gitilawan karon naa kaniyang tanan tanang gahom ang tanang mga gipasabot ang tanan nga mga dihan ay diri sa atong simbahan anaa maayo kayo pagkahan ay ug ato gayud kining masabtan kana kung kita mangayo kaniya sa grasya aron makasabot kita. O adilay pangutana atong paminawon kini pangutana. Ha pangutana na kanayon nanong naamay nasarino na ito kunya naapoy puti asa man kana mabasa kaliw atong tubagon, Brad. Brad Edgar, yan ay pangutanan nindot kayo. Ang pangutanan ng kanayon, nga nung naamay na sarino nga itong pugun niya naapoy puti. Rasa man kini mabasa. Okay, so mayo gusto ka natong tanan, mga isyo ko na ni Cristo, welcome sa inyong pangutana. So alin sa kita ni atong programa, kayo sa may kamaturan, live kita sa Facebook page o sa atong YouTube channel. Okay, so ato ang tubagon, itatino na inyong mga pangutana, mga leksyonan, kay aron mahatagan kini kong katinawan. So,
dunay pagutana nga Colgate. Doon na kuno'y asa ba kuno sa Biblia mabasa kini Santo Awi na sarinong ito o na sarinong putik. Sa Biblia, walay gisulti niya na nai na sarinong ito na po'y na sarinong putik. Pero, ato mabasa niya na nai na sarinong. Isa ba ang na sarinong? Ang na sarinong, to si Jesus Christ, nga bakit ba kahit itawag siya ang Nazareno tuwag kay nagpuyok siya dito sa Nazaret. Sa Nazaret. Kung ako na ang iyahang titulo, giyot dito sa San Juan 19 diya sa Biblia, giyot niya Jesus of Nazareth, King of the Jews. Sa to pa, si Jesus di ay mao ang Nazareno. Pero ang pangalala, kanang Nazareno ba na sa Quiapo? Ito mo ang lagi na. Oh, ito mo ang lagi. Yan ako yung puti. Kano ba na? At siguro, Brad, masig ang pintal di gani? Dahil ipintalan ng puti, ipintalan kung ito. Pero para nila mga kaisuna, naasa nung pinangan nila, kung inyong katawan, basahin ninyo, na kay kasaysayan at ang Nazareno diha sa Quiapo. Sama ko diha sa Santo Niño de Cebu, nga na ako'y puti, na ako'y itong. Ganun ba na, tulad kay nauna siya ay kasaysayan. Matod pa, niyagi siya ang pagkasunog. So, siyempre, kaya niyagi mo ang pagkasunog, itong-itong yun. Isa ba yung kasunog na puti? Naman ay niyaki kang kasunog o niya, may resulta ang puti. Diba? So, mawala ang tubang mga kaisunan, itong man o maputi, ang question niya, kinsa man na? Si Jesus Christ ang kisimuluhan. Kay mayroon na ba na kumayagsoon, ang mga Katoliko, ang ilang Jesus, nagpabiling bata, Santo Niño, wa ko dako ng pabiling bata. Na diya sa nasayo, kaya na may Nazareno. Didako niya, didako mo na Nazareno, di ba? So, muna na, ang importante niya, kinsa ang gisimuluhan anak, pamili si Jesus Christ. Okay, matay tubang sa pangutana. Salamat, Brad. Salamat po katubang. Buglaya na po niyong pangutana. Oo na. Nganong mawagi pa man mo mga Katoliko o nganong mawagi pa man mo mga Katoliko o mga Santos dili man mo mo diretso sa Dios mao ni mga pangutana. Nganong mawagi pa man mo mga among mga Katoliko o mga Santos dili man mo mo diretso sa Dios. Ano ba ginagawa? Okay, tungkol kay ang Katoliko nagtuman sa kabutol sa Diyos. Kaya dilik na patriksoon. Asa ba na mabasa? Usa ba yato ang pangayong sa Ginoo, di ba? Malayong kang grasya, malayong kang pasayino sa tumalasa. Kung ato lang tanawon, diha sa Home 42.8, kato si Elpas, Sumpang, o Bildad, higala ni Home, may direct tugat. Dito sa Ginoo, nalayo pa sa ino. Pinausay ko sa Ginoo, Hoy, kamong tulo, balik mo ni Hog, kay ang tangok mo ni Hog, hoy akong dugon. So, ang kundi masabot niya na, kita dahil mo na mga hasala, kung mulay ni Tuganda, o dito sa Ginoo, nalayo pa sa ino, balibaran, usap ko no? Balibaran sa Diyos, kay kita mga magkasasala, o kinsa may dugon sa Diyos, gantong mga matarong. Asa ba na mabasa? Dala sa Biblia. Nga, ang pag-ampo sa taong matarong, dako kayo ang ikatapang. Mula, kita mga pagkasala, mudagot kita ang mga balaan. Mudagot kita ang mga santos, kay sila makatapang. Asa ba na mabasa nga kinahalang mudagot na? Dala sa Hebrewanon 12:23. Ato masahon mga kaigsoonan ko na ni Kristo kay aron makuha na to.
Ngayon dali, ako sa mga mo nagatong ang teleskopyo. Proceed by the press. Ngayon dali, ginoon ninyo ang malipayong kautungan sa mga panganay na anak na ang panagalan na isulat dito sa langit. Ginoon ninyo ang Diyos ang maghuhukom sa tanang tao kung ang mga espiritu sa mga matarong manahimpit na isa ba rin maone ang mga santos. So atong ginoon sila pinaging sa itong pagsampit kanila maayong tagpalabang kaya sila mga higpit na ng mga espiritu na tumala sa langit. So kaya babasa pa sa Biblia na sa dihan kita musampit nila makadumog sila. Ha? Kung panaglitan o musampitan nila, makaampo pa po sila. Ang tumang makaampo. Asa man ang babasa? Dada sa pinatayaan. Kapitulo 6, versikulo 20. O, ato basahon. Ngayon na rin mga isuna sa panulti ang pinatayaan. Kini mga martir. Kini yung mga martir, tuwan sa langit. Naino na rin. Pinatayaan, kapitulo 6, versikulo 9, natos 20. Gino na rin. At ato sa Jesus. Kaya kikanta sa ating kandero ang ikalimang sirilyo kung nakita ko ilalong sa halaran ang mga kalap ni atong ipamatay tungkol silang pagsangyo sa pulong sa Diyos kung sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Misigit sila! Ginoo kalabing namhangan! Balaan ng matuot! Oh, lugoy papanimong humpan o silutan ang katawahan sa timukalimutan tungkol silang pagpatay ka na mo! Di ba? Nakahimo sila pag-ampo sa Ginoo, pagpangayo, alang sa justisya silang kamatayon. Ang pangutana, makahimo pa po sila sa pagpangayo sa Ginoo para sa mga tao na himo nilang kayuhan, makahimo gihapon. Kaya vice versa ka rin, nagkapangayo magaling sa Ginoo, kaya hatagan o justisya ang ilang kamatayon, unsa pagkaha kung kita mudagot sa Ginoo at sa mga santos. So sila makaampo sa na Ginoo tabagi ang mga katauhan tuwas kalibutan. Ang pagkota na makadungo pa rin sila. Ang tubag makadungo. Kay Matod Padre sa Kinadaya Kapitulo 5, versikulo 11, ngayon sa 13. Matod Padre, kisa hindi mo na rin, si San Juan Evangelista, tinunan ni Jesus o apostoles. Matod Padre, o mitanaw ako pag-usap, o nadugog ko ang libuan kalibong mga anghel nag-alirong sa trono, uban sa upat na buhing kunyuhan. So nakita, o nadugog. Sa 13, o nadugog ko ang talang pinuhan dito sa langit, dinhi sa yuta, o sa ilalong sa yuta, o nag-awit sila. So, o ang talang pinuhan sa kalimutan, di ba ka? Nadugog. So basahan na niyo o bata-bata sa inyong Biblia, wala pa Biblia. Si San Juan Magbubot Evangelista, gihatagan o power, kinikita mo o beatific mission na siya makakita, makadugog, bisag asan tapit sa suwag sa kalimutan. O nang natutuwa siya sa langit, lupaw nang makita niya ang mga katawahan sa kalimutan o babati niya. Dili pagdali sa kalimutan, dili pa siya. Nakakita magdali siya sa mga anghel na cross langit. Unsa pa kaha nga nahingpit na siya. O kala ang sa Hebron, Kapitulo 12, versikulo 23, nga gi, sangpit na to, ginoon na to, ang mga espiritu na nahingpit na, na tuwa na sa langit. O na ang mga santo. So, muna ito ba ang mga kisunan sa pangutan? Salamat Brad sa matingaw kayo din ang pagkatubog sa mga pangutana. Huwag niya na po lang yung pangutana. Atong paspasan ni Kray Hapit na ang oras. O ang pangutana, lain pangutana na kanayon. Gawas sa Iglesia Katolika. Nabay
kaluwasan. Gawas ng Iglesia Katolika, anabay kaluwasan. Nabot pa sabot sa laing sekta ni. Ato ba mga isunan, nung nagigawin nga, outside the Catholic Church, there is no salvation. So ato tanaw na, outside the Catholic Church, there is no salvation. Pero, ang mga tana, kinsa ba ang outside? Kinsa ba ang inside sa simbahan? Kaya matutrapan na rin, Christ established a church with which all must be connected, at least in design and order to be seen. Na ang buti pasabot, na si Kristo nagtukod o simbahan, inalat ang tanan mo, mahimong koleksyon or kabahin kay sama kini simbahan, sama kini sa kapunuan sa katungpangga. Kung ikaw usa ka sanga na babali, wala ka dyugday kapuslanan, isunod ka, di na ka makabunga. Matod pa sa Roma 2:7, kung duna kay timuha na mahisagok nini, kung mamatay ka, mahimok kang maluwas. Pero gato mga tao na nasayod na nga ang simbahan Katoliko mao'y tinukod sa Tokino, kaya nagdumili sila sa pagpasagot nini kana nilisod maluwas. O na ginawang sa simbahan ka kanang naidunay na wakang klase nga ignorance. Doon ang ginawag of invincible ignorance o vincible ignorance. Gantong nasayod na na ang Katoliko tinukod sa Tugino apang nagbumili siya sa pagpasakop nini siya lisod o nini maluwas. Apang gantong nasayod apa naa diha sa bangpundok, kunyan na kinabuhin buutan, subay sa kaputol sa Dios, subay sa kaputol sa simbahan, sa balaod sa simbahan, mamahimo pa siyang maluwas. Ngayon naman, kaya sumala sa Roma, Kapitulo 2:14, na bisan o wala siya masakot sa matod na niya akong basaho. 2:14 na kayo suna. Mamasapta rin yun niya. Kaya taas niya niya. 14 na to sa 15. Tara. Ang mga dili Hudiyo, wala kailangan sa palaod. Apan kung sa kaugalingon nilang paningkamot, magbuhat sila sa kisubo sa palaod, kana nahimong palaod alang kanila. Bisan tuod, wala sila mailalong sa palaod. Okay. Ang ilang binuhatan nagpakita na ang bisugod sa balaod diha nasulat sa ilahang kasing-kasing. So ang pwede masabot para yung sunan, kung naamon diha wala nyo mabasayon na ang Katoliko mo rin doon, kung niya naghimo ko subay sa kumutong sa simbahan, mamahimo pang manuwas. Ha? Kaya na may kaingon diha sa kanang sa Gino, o sa Gino, Abahan, masayuluan sila. Kayo wala sila masayon sa ilang nipuhan. At ako na mabasa mga isunan niya sa Lucas 23:43. O sa 24. Abahan, masayuluan sila. Kayo wala sila masayon sa ilang nipuhan. Pero kato na sayo na, o sa Gino, sa Hebreo, Kapitulo 6, atong basahon mga kaisunan sa Hebreo, Hano, Kapitulo 6, versikulo 3, ganito sa 5, ato masahal. Ngayon rin, dili na ngayon makahimo, makinuso, makusap, ganito na biya. Dahil kanyento, diya sila sa kahayag sa Diyos. Nakatinaw sila sa mga nasa sa langit o nakapakingambit sa Espiritu Santo. Nahibalo sila na maayo ang pulong sa Diyos o nakatagamtam sila sa kahong sa wabot na katuigan. Apan namiyagi hapon sila, dili na mahimo ang pagpabalik kanila sa pagkinusong kay Glansang Lapagusap ang anak sa Diyos o ilang ipapaulawan at ubagan sa tanan. Bakit sunay mo na ni Kristo? Gano'n man na mag-resulta ba silang balik tungkol kay hanggang po mo na naghari
nagpakamatay sila sa simbahan na nilikiya ni Kristo tungod na sa garbo. Kaya matod mas lang wala eh. Di ko mabalik sa Katoliko, kaya ang Katoliko, dili mao ang itugot ni Kristo. Pero salamat na lang sa uban, kaya nagpokus lang garbo. Daghan kayong mga ministro, daghan kayong mga pastors, na nakadesisyon yun, na mabalik sa simbahan Katoliko. Mabalik din si Paul San Pablo Alipa, sila si Roy Dura, o uban pa si Kanangay Bro Hagos, Sari Hagos. Daghan mga 500 na mga pastors na namalik sa simbahan Katoliko. Ganun na, hindi sila nagpaubos ng kaugalingon, pero katungwa magpaubos ng kaugalingon, namatay sila, gawas sa simbahan Katoliko, wa nakatawag sa tramento diha sa Santos ka Misa. Huwag ganun na malubong sa Pintinius Katoliko, naas gawas, hingsamot na sa langit, kung nasa'y buta. So mga makinsunan ko ng Kristo, walay kaluwasan ang nasayod na sa kamaturan apan nagdumili sa pagpasakop nini. Katoliko, ang itukot ni Kristo, ayaw ninyo igna, nga dili si Kristo at nagtukos sa Katoliko, kaya dapat ng sakpak sa kamaturan. Ongok nyo ang tubag sa mga pangutana. Salamat, Chobre. Ako kayo ang pagkatabag sa mga pangutana. Huwag na ito ang pangutana. Halian ang ngayon, nganong Romano Katoliko man ang ngalan sa Iglesia ang itukod ni Kristo? Nganong Romano Katoliko man ang ngalan sa Iglesia ang itukod ni Kristo? O ilang ko na lang na ipala kustyon. Kung sa may buot ipasabot na ng kolong na Iglesia, kaliyo kung tubag ni Brad. Okay, mawari ang tubang mga kisunan. Ato masahol din sa CCC. CCC, Catechism of the Catholic Church. Dihon din mga kisunan. Sa iyang paragraph 751. Dihon din, the word church, Latin, ecclesia. From the Greek, ekkalein. Nagagod ko sa bon, to call out home. Means a convocation or an assembly. Nagagod ko sa bon, nga dali ka mo, ha? Mag-iusa kita, magtapok kita. Di ba na yung bon, di ba sa bon, oh? Dugang explanation. It designates the assemblies of the people, usually for a religious purpose. Ecclesia is used frequently in the Greek Old Testament for the assembly of the chosen people before God. Above all, for their assembly on Mount Sinai, where Israel received the law and was established by God as his holy people. Nga ang buong pasabot mga kaisunan, nga kinindi ang pulong iglesia na pasabot o people of God, temple of the Holy Spirit, body of Christ. Nga ang buong pasabot nga kung hawa ka diha sa iglesia yang ikugod, di ka kabahin sa iyang lawas. Ya, di ba niya ba ya, nga ang iyang lawas na maong Katoliko, maoni ang iyahang pagkaluwason, mga kahigalaan. Iyan ganon, kining iglesia na iyahang itukod dito sa Jerusalem, Mateo 16:18, I will build my church, kung natuban kini sa panahon sa Pentecost, sa buwan 2:1-2. Kaya natukod ang iglesia, nagisaan ni Kristo kang Pedro, panahon sa Pentecostes, pinaagi sa pagkunsan sa Espiritu Santo. Ganon kitawang maning Roman Catholic Church tungod kay ang headquarter kaniadto ang Israel, ang Jerusalem. Gibalin man ang headquarter dito sa Roma. Kay year 70 AD, gibungkag man ang Jerusalem. Ang templo gibungkag sa mga kaway. O dito gibutang ang headquarter, patay.
o na salamat lang kay dito sa Roma 2842 Ibi nakapuntar sa San Pablo sa San Pedro dito o katong yan napuntar gitawag ko Roman Church o yan kay Mikay na pasapas di po kalimutan o na gitawag Roman Catholic Church ang nagotay na kinin Iglesia na sa Roma iya balik di Kristo iya kay gihimukwa niya matun pa sa Roma 1:5-8 ha? 5:7 kama 8 basta na iyo na nagpasalamat ng hukot ako kaniyong tagal na taga-Roma na gitawag sa Diyos gihigugma sa Diyos diba? Gihigugma gitawag gihigugma kung ang inyong pagto mikailag sa tibok kalimutan walang gitawag Roman Catholic Church kapit na nagkontana sila na nagtawag ko ng Romano Catholic o mga Pilipino mo ang kumbaka na gihimo nahimot ng Roman Catholic tungod kay ang pagtuo sa taga-Roma nagikan sa Jerusalem miabot din sa ato pinagi sa mga Espanyol ang mga Espanyol ganyan rin rin pinaguluhan ni Magellan o ni Padre Pedro Valderrama na may unang mihimo sa Santos na Misa dito sa Limasawa Island. So muna nga, ganun nga ay Roman Catholic tungkol kay ang pagtuos ng Roma ikan sa Jerusalem, miabot sa Pilipinas kung nang kitawag ng Roman Catholic Church. So muna ito ba sa pangutan? Salamat kayo, Brad. Dahil akong pangutan na. So muna sa San Juan Kapitulo 3, Versikulo 3, o dili ka puno magdonagin, natupa, dili ka magpakatapag-usap, dili ka makasulog sa kingharian sa Diyos. Tinuod ba puno ni? Ang born-again na religious organization na natukod dito 1945 dito sa China, dili na mao. Kaya ka lang, John 3, verse 3, kaniyos Kristo, gawas kung ang usa ka tao mataw pag-usap, pinangis sa tubig, nagpasabot bunya, di siya magkasun sa langit kundi magbunyagan. Kita ang mga Katoliko, o ikitawag ko born again. Kaya naman, nataw na pag-usap niya sa bunyag. Wala pa yung protestante kaniya, kung saan ka lang mula born again, kaya ang Katoliko na. Kaya ka lang mula born again, 1945 na ba na nagsugod ka ng ilang grupo? Kung yung Krisang reto na kung naging ganito, katong mga apostoles, katong sumusunod sa mga apostoles, itaw ang katong pornagin. Sa itong bawa'y mga pornagin, ikan sa 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th century. Huwag mga pornagin, kanya ito lang pornagin, manahon sa 1945. Hindi na ba o? Ang bobe pasabot na pornagin, katong mga nagpabunyag. Kanto na kung nagkagawat sa palid na bunyag. Kaya katang ilang bunyag mga kinsong na nilip na palido. Nabunyagan sila sa formula na kanilip palido, hindi, huwag yapon sila matawang born again. Mabit na na bunyagan sila ng palid, na nung palikon sa bunyag sa sipan na tuliko kung magbubalhin ka tuliko, kaya invalid ba ng ilang bunyag? Sa ito ba, in your dreams lang na, nag-anong burnagin ka. Imo na kung nahuna, damong ko na, nag-burnagin ka, tungkol kay ang bunyag ay mong nagawat, hindi balido ang bunyag. Kaya naman, gawas nga ang imunyag, waso ko ha, kaya na pastor, gisubo ba nila sa ginoo nga nakamunyag ka mo? Kisa may gisubo sa kapamunyag mga kisunan? Ang Katoliko, matod pa sa Mateo 28, 19, 20, paglagaw ka mo sa tibong kalibutan o bunyagi sila. Sabi ba, kisa man ang isomo, mga pastor man itong mga presente naman, Katoliko ko sila. Kinsara ang balito ng mga bunyag, matot pa sa CCC 1256, Ingo Dre. Who can baptize? Oh. The ordinary ministers of baptism are the bishop and priest and in the Latin Church also the deacon. Mao na lang mga bunyag. Kisa mga bunyag? Ang obispo, mga pari, mga diakono sa simbahan Katoliko.
Pero doon ay ikawag rin increase of necessity. Anyone, even an unbaptized person with a required intention can baptize. O hindi makabulian, basta in case of necessity. What is necessity? Balik na paginahanglan nun. Kaya bunyan, yung ginahanglan yun sa katao, kahit matulog na kung mamatay mo sa katao, o huwag bunyan, hindi makasunod sa langit. Hindi makasunod sa langit. Walang siguro sa simbahan ng mga bata, kahit mamatay yun, huwag ipili, batang tibuwa. Parang, ang mga masuso, kinalang bunyagan, kay mauna lang sa mamatay yun. Mora, ang tinulog na Port Aguin, Katoliko. Katoliko ang tinulog na Port Aguin. Malagang salamat sa presensya sa mga katulisan. Okay, sunod na pangutana, huwag mo ito ba? Salamat na ba? Nindot yung pangkatubag. Wala itong pangutana. Namatod pa doon eh. Nga nung kamang mga Katoliko, sige mamu o sangpit o mamamiri. Na si Jesus, kali mismo, wala gani mo sangpit o mamamiri. Nga igo raman nga mitawag o babae. Oh, mana mention na pangutana nga angay napad na itong may bawan. Nagkanaya ang pangutana na nang kamal mga Katoliko sigiban mo og sangpit og mamamiri na si Jesus gali mismo wala gani magmamiri wa magmama iya naman na itawag o babae. Okay, so mo na ilang ang paruganan ng isunan nga hindi ka na ito magsangpit ang mga mire, makulo sa Biblia. So sa lato na pagkasunti, ikan sa 12 anos si Jesus, hangto niya ito ng 30 anos, huwag ito mo sangpit siya ilahan o mama or mother. Ha? Usa na yung tawa ko? Huy! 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 Pagsigil ang huwag ito? Ha? Natural, matawag itong mother, kaya nga manginahan. Pero ang pagkutada, naamay babasa? Naamay babasa sa Biblia na si Maria, itawag ni Jesus ng mother, ang tubag niya. Iyon din sa San Juan 2, versikulo 1, ganto sa... Pato, iyon din. Three days later, Mary, the mother of Jesus, explanation ha, the mother of Jesus was at a wedding feast in the village of Cana in Galilee. Jesus and his disciples had also been invited and were there. Matapadari sa tree, asa tres. When the wine was all gone, Mary said to Jesus, "He don't have any more wine." Dapat sa wag na wala na sa pino. Anak, wala sa pino. Jesus replied, "Mother, my time has not yet come." Mother, my time has not yet come. You must not tell me what to do. So kini ibriya mo eh. Dili ni siya kuan. Usa ba itawag diya ni Jesus sa yang inahan? Nga nagmasiduktanon pa siya sa inahan, nagmatinahuron. Usa ba yung tawag? Nagawin ko siya, Lola. Lola, Lola, usa ba yung tawag? So in English lang dali. In English lang dali, nagbabasa. Ano sa King James? Di ba? Ano si King James ta? Wala ba dahil hindi na bang unang kuwan? Hindi mo tati itong kumpaling pilihan ha? Hindi mo tini mo kuwan mo rin ang general history of Christian era. So, wala ba dahil? Baru nga pun, nag-skip nga pun ito, Mother, my time has not yet come. Kung po sa nga, Mama, wala pa mabot ang akong buras.
So, na Biblia, mabasa. Kung di matihaw na ito ni, asa mabasa sa Biblia na si Jesus, bitawag o Mary. Muda, o muda. Di ba? Salamat ka, Lord. Mother Mary, naaadi ay. Nagingaw nga, wak mo tawag o mama. Di tawag man lagi. Mauna na yung guwa, nalag ka maturan. O, layan na po. Kita bisagilita anak ni Maria sa physical o biological mother na to siya dili. Kung dili, ato siya kitawa kong mother kung kaya siya mo inahan sa itong pagtuo. Inahan sa itong pagtuo. So muna, mga kahitsunan ko na ni Cristo. Inahan sa simpahan, kita kay matutuo kong ta. Salamat ba, Dumiya, ngayon na pong pangutana. Anong pangutana, magkakana yun. Nakasiguro ba kamo nga nung Disyembre 25 manang adlaw na tawhan ni Jesu Kristo? Kaliho kung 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 nga nung Disyembre 25 manang adlaw na tawhan sa itong Ginoong Jesu Kristo, nakasiguro ba kuno kita nini? Nakasiguro. Nakasiguro kita. Ha? Maka siguro tanga makuni ang adlaw na tawhan sa itong Ginoo, Disyembre 25, ang kaya ito mag-ibase diri sa papaybalo sa anghel ka Elizabeth o ni Zacarias. Yatong 7 BC, September 24, ha, 7 BC, September 24, ipahibalo ang pagkatao ni Juan ng Tumunyan. Panahon kini sa gitawag o Yom Kippur. Usa siya ka pista o kasaulongan sa mga Hudiyo. Kini gitawag o Day of Atonement na ang pagpabayad sa mga sala. Himoon ni kausa sa usa ka tuig. O matod pa, sumala sa itong Gregorian calendar o ikanpag na ito sa Jewish calendar ang kini September 24, akin ay pagpahimano sa anghel, dahil naapol kini sa September 24. Kaya ilang gista sa Day of Atonement, magsukod kini sa September 15. Ha? September 15 sa itong Gregorian calendar. Mauli ang ilang kasarungan ito. September 15, uyak-uyak sila og siyam kaadlaw nga nobina, dunas na yung nobinas. So, September 15, mo-ihap kang siyam kaadlaw, September 24 matapos ang ilang nobina. Pero, kisa may misod sa templo sa pinakabalaan kapit na mo ay nagsunog ang insenso. Ang high priest lang. O kisa na mo nagsunog sa insenso. So, nala sa kanana ay Lucas 1:13-24, si Zacarias. So panahon niya ng September 24, di pa hebalo. Apalwa mo to si Zacarias, pero nagsabat yun si kanangay Elizabeth. Okay, karon. Matod pa din sa pagpahebalo ni Santa Maria. Si Maria ni pahebalo na magsabat ni Jesus. Lucas 1:26-33. Unog na kabulan ang isabat ni Elizabeth. Unog na kabulan. Ganon, kay unog na makabulan, musa man ang kwana. Matawa, patuwi, kwana. March 24. Ang March 24, mapadulog na patras. January, February, December, November, October, September. Unog na bulan ang pagkabagulan ni kana San Juan. Yan ang March 24, mitulog yung biyadya dayon sa taguan ka ni Santa Maria, ang lalang sa Espiritu Santo. Kunya ka ron, kaya normal nga pagpakanag siya bang kabuhan. Sa March 24, pila kabuhan ang isa pang Elizabeth o no? Sa tapang unugang taong unang kabuhan, March, April, May, June. Nataro si San Juan sa June 24. Huwag supak nini ato mga eksoon na rin katoliko. Mga ligo, pamagkanin sila. Kahit kanang natauhan, andang natauhan kini San Juan. Magbubunyak. Salon!
Natawag sa San Juan magbabaliyat, siyam kabuan. Pila kabuan ang isama kay Maria? Siyam. Tulong kabuan. Dito siya, nagpipuyo kang Elizabeth. Sa diyan magpananak ni Elizabeth, si Santa Maria mo ay nanabang. Si Santa Maria mo ay kauban. Bitaba. So, heron, gikan sa John 24, may sumpat aliyan ng mga iksoon, tulong kabuan ang isama kay Santa Maria. Muihap na pong lahing siya, ang puno. June, July, August, September, October, November, December. December 24. Nataw ang atong kino. Kunya at kaya ang atuwang reconnectory. Lahiman, ikumpara sa newest. Kaya dito, sunset to sunset, 6 to 6. Ang ato, 12 to 12. Kunya, nataw man ang atong mga ang kino sa untog na takna sa gabi. Unsa man ang untog na takna sa gabi? Alas 12 sa tuwang kalendaryo. Manang yun. Sa alas 12 ang takna. Muna, ang atong reconnectory, gabi na sinataw. Muna, December 25. December 25. So, bakit hindi ang adlaw na tawas itong ino? December 25. Bakit na ang tubang mga kaisunan ko diyan ni Kristo? So, salamat o kayo punto ka na itong tanan. Kagayang kami salamat, Fred. Kung doon na pa yung mga tanah, awapli pa itong lamisa. So, siyang kang nagapabuta sa pagtakot, di ay mihatag diri ang donisyon na pananaglag alam na ako o ano ka mong di pasalamatan. Ngayon eh, tungkol sa inyong kinasingkasing at paghatag o gamay na kantidad alam sa among kalupan. O sigur ko, dagat kang salamat. Salamat sa tanan nga naminaw. Salamat sa tanang mga habal-habal drivers, mga tricycle drivers, tanang nga mga negosyante. Rin ay sa itong lungsod, din ay sa itong sento, Amerikano Publiko, na unta, dili unta makawang ang among mga pagpasabot sa ninyo. Kung naminaw lang ka, bisan sa dapat lang ang pagpaminaw, ato kayong masel-sel sa itong mga alit patakan. Kung unsa kayo, unsa kayong tinuhana ang labing tinuod, wala ang tinuod. Mao kayo ang atong tulikong simbahan. Din kita nagpasakot o ano kanong gapitong gatong naasalang isikta. Mabalik na kita sa itong inahang simbahan na mao ragayon ang tinuod o tinuod sa itong Ginoong Jesucristo. Awa ang iyong lahat. Manangami na ka magpa-ilag. Dili na kami magpa-tintal na mga tentasyon. Nga rika-rika dili, kaliyariti, dili ang tinuod na kalawasan. Bot-bot na mansyon ang tinuod na kalawasan. Analag yun sa itong simbahan katuluko kung kita magpasakot nini o magatuman sa itong mga katungdanan, sa itong mga obligasyon. Tapos na karoon ng adlaw na Domingo, wala karong adlaw para itong mga katuliko. Minagunta, nagkitanta na, nakasimba na. Kapag mawag pa kita makasimba, ano na pa ay misa karong alas 4 man ay last mass. Paningkamot, may sure, paningkamot. Ayaw pagpalabing paningkamot na para lang sa lawas. Inanglan ato kong paningkamotan nga magkapagawang butas itong kalag. Kaya lagi ang tao dili makompleto o hinalag tao kung lawas para. Ang kompletong tao may lawas sa kalag. Doon siya ato kining balansiyon. Pero nakabalans ang ato pagkatao, makita,
mapakaon sa atong lawas, sa atong material na lawas, kung ato usap na pagkanon ang atong espirituhano na kabahin sa atong lawas. Salamat kayo magsoon o tanan-tanan na among angay pasalamatan, among ipabotihan sa imo, bansa atong mga pag-ampo, na ang kitang-tanan, malaghiusa, kaya malaghunay pag-ampo sa itong Ginoo, nga kitang-tanan, magkahiusa sa itong pagtuo, kaya usa lamang pagtuo, usa ka Ginoo, o usa ka bunyan. Daghan kong salamat, o alam sa pagtakop sa itong mga kalihokan karon, among ihatag sa itong brad, na si Mark Anya Bisa. Ato ihatag ang presensya sa Ginoo, sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Dangitong amahan, daghang salamat sa kayampusan sa among gihimo nga market listing diri sa merkado na walay mga distraction o mga kakulian sa among gihimo karon. Ugunta ang mga katawahan na kabati sa mensahe sa Dios, igaunta mahuptan o mapuyan aron mapambit ngadto sa uban. Kini ang ipangayo o ipayasamatan pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Dangay samahan sa anak o Espiritu Santo. Amen. Ug inyo lang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon kay usab-usabay kamatuoran. Ako lang hinaot, kadaghan kamo og nakatunan. Daghang salamat.